Sakay kag motor? Asa day kadto? Kadto? Ha? Ngita gani kag motor? Tawa salan. Hoy, asa ka? Aka? Aka? Sakay ka? Sakay na lang ane oh. Asa ka? Asa ka? Pasalan daw siya ba? Kung sabayan? Aka? Aka? Namasahiro ko. Anong maningkamang ka? Unsa? Anong maningkamang ka? Sisingkaw! Awag ko na oh! Anong maningka ka? Musakay na sag motor! Saan ba na yung amang? Amang? Ha? Amang? Amaw ba na ko? Amang ba ni? Amang? Amang? O amaw? Amang ba? Dili kasulti ba? Oo, amang na siya! Ha? Ha? Sakay po ko! Ulat lang! Ta! Ha? Ta! Dirira ka? Dirira daw siya? Ambot lang po kong kadungog! Mangingi daw siya! Ayog paning ka ba? Dali po dia! Sama ni. Dirira ka? Dirira daw siya? Unsa? Dirira daw siya? Ha? Dirira ba daw siya? Oo! Ay, dili! Manghihir na siya! Dali ba? O, tara! Malibang sako! Ha? Malibang ko! Ha? Berarti lang ko ha? Dali ba? Sama ni pasahero. Pagdali dia ba? Kadali lang ba? Di ato ba? Oh, saan na yung mga pasahero na ko? Aman ako! Ta! Asa naman tong isa? Ha? Ang kauban na to, dali ba? Eh? Eh! Kakigan! Nalibang po ka? Ta! Tara! So, shout out dahil kay Ariel Del Socorro, Teacher 1. Rian Bising, Teacher 1. Rodel Dane, Teacher 1. Yes. Jeric Pilayo, Teacher 1. Jihan Joy Enot, Teacher 1. Mr. Mora na sila guys, except na ko, Teacher 2. And then shout out dito sa nag-comment sa ito kay Curl Rates Guevara Quinto. Shout out kang Judy Patching Korea Merdeta. Shout out kang Romski Ibaya.
Shout out kang Rosalinda Bongol. Shout out kang Julio Tres. Shout out kang Ruli Omo. Shout out po kang Kim Equipilag. Shout out kang Kim Equipilag, kang Christine Joy Alquizar, kang Eren Villarubete, kang Arnel Gumampong. Shout out from Zamboanga, Sibugay. Shout out kang Sinimi Amado. Shout out kang Arnel Kagumpong Himana. Then shout out kang Ari Di Jesus Kadayonan. Shout out kang Jelsa Lesbior. Shout out ulit kang RG Casila, kay Crisel Sacro Labina, kay Hurt of Mine Ayog. Shout out. Shout out din kay Alexander Picondo. Shout out kay Charles Winston. Shout out kay Ginilyn Bayan Sadigan. Shout out kang Ruby Me Scares, shout kay mga regard ko sa Kinugos. Then, shout out po kang Fulyama Brown. Shout out din kay Jake Piñamute. O shout out po kay Idol Nasser Lamba. Shout out sa mga Idol. O kana lang ay kalimos magpalo sa ang Facebook page Dudong Lagan kayo. Ako na personal page. O sa mga grupo na page Mr. Atang. O kana lang, salamat.